Kasi mahulog. Dwein, kayo. No. Happy birthday, Dwein. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Mag-wish na, mag-wish. Yeah! Yatag siya, kuya. Ano? Yun na. Malinak, naka-surprise mo na. Nanta ko surprise kay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Lamig kayo. Tilawi. Yummers? No, video na naktanan. Pati ka ni, oh. Wow, yummers. Guys, we're on our way to We the are pool. going to the pool because it's my birthday. Yeah. And it's gonna be fun. That's fun. This is the best birthday ever. Sige, raging glass. Bro, Oh, magligo sa mga sasama. shower sa mo dira na. Chinilas, dara, oh. Tara, usap ko. Asa na? Asa? Uy, ako sa first. Prince, ikaw sa gumit. Yes, ang pinang pa. Hoy! Muna dito. All dito. Di ba sinasa? I-try lang sa. Sakit lagi kayong mga pebbles. Sakit yung pebble. Mga rocks. Yummers na. Please smile. Hi. Yan ba? Pumapakong ka! Hold daw eh. Tama na ako. Wala lagi ka sa kuha. Wala lagi ka sa kuha. Ako naka-find out lang kung saan ka. Babag naman. Ah, O, diba? i-post ba na ko ni? Picture naman nila. Ayaw matigas ang mga painit mo. Kamat din yan. Ma, i-tiktok ko, ma. Ay, TikTok na ko ni. Sige. Hindi ba? Magtiyan ako kayo. Muna juga ganing-ganing. Wala nga na, ay. Bako bukti ko pa. Mura mag-dolphin. Wala nga, ay. Bilitan ka na pa, para harap mo siya masabay. Hello guys! What day is today? My birthday! Vegetables! Did you ganin niya? Hello! Vegetables! Yun sa ninyo na si Papa. Yun sa ninyo. Nagunsa mo na.
So guys, kami lang po ng tao dire. Ryan. Gutom kay de. Kapoy kay kiat de. Ginahinay si Reglihok. Ngano kahaning mga bataan eh. Uwi na daw na. Time to go home na. Time to go home because it's 3:44. Bro, 2-3 hours ta. Ay, 4 Kapoy ka, no? hours. Grabe. Nangitong dito Alam ba? nga, ni-timing man po muna init kayo mo adto. Dapat hapon. Wait. Mga single. Ma. Asa? Kanina oh. Mga white na bird. Mga white na bird. Seagull. Wow. Tignan kay seagull. Ang seagull ko kay kung na-fish ang water no, ato ang seagull tara kay kuwaon. Ato sila sa ang water amo ay ang beak ra mo ato sa water dili ang full self. Ay mo full ay tama lagi ko ang beak ra mo ato sa water. Sunod no ikuwaon niya to sunod na. Dapat dili magtugtaas ang fish kikuwaon sa sea. Bot na po nila tubig ni Mas, sunod bot niya fish. Pani. Isa ka fish. Na-dry na, na-dry. Pero sa Pikas kay wala. Para mga egg. Pero pag 1 month, buwan nilang fish na itong dako kayo para baligyan niya sa wala na po. Wala akong baby girl. Dahon. Ano daw? Dahon. Oops. Dahon. Lumay lagi na yun. Ano pa nahurot kay dili-hili ko mga talho sa mga tao dire. Ano mo? Alarm! Ano pa? Ayaw pag